Hey, what's up guys? Oh, generator baligya guys. Kay baligya na ako kay kuan. Saba kayo, sabaan na mo silingan. Baligya na ako og kuan. Baligya ako ni 6.5 akong generator oh. Lagkansi ni guys kay palit lamig solar nga dako-dako. Yung solar ang tao no. Sus. Di man pwede generator kay saba man kay mo silingan. Kasi ganahan diha mo palit guys. Oh, palihog ko ni nara diri oh. Kuan siya. Gasolina niya di tuti. Ang ratio sa tuti ani kay usa ka litrong gasolina og 50 ml nga tuti. Mao ni oh. Isa to di mo pa yung mga kuan, kuryente layo sa kuryente, pwede mo mag-generator oh. Ya. Ako ipalit og solar. Mahalin eh. So, sa mga nagtanaw rin, palihog og share ya guys. Sa ganahan mo palitan eh. Kay sabak kayo diri. Kuan ko daghang kuan diri. Ang silingan diri sa muang dapit. Oh, akong gamay suga guys. Nag-out na. Gamay ra guys yan nga solar. 20 watts ra na. Nya battery 12 volts nga sa motor. So palit og generator gabi ako gi andar. So sikanahan ra ni nga pagpapalita. Ratura nya. Ako lang sa ni baligya. Ang presyo ani gyud niya sa kuan. Sa brand new kay 10.5. Nya sikanahan palit na kog 8.000. Nya. Siganahan mo palit na baligya na kog size niyo. Ah. 6.000 na lang oh. Generator. Andar pa ni. So din ako mag-generator ron kay sabaan silingan ay kramo gabi. So palihog ko share dia guys. Kasi ganahan mag-generator.